Magpa-games ko, ako ang i-prize, ang ako mangutana ko unsay English. So, mag-line sila dire, nakoy pangutana niya. Ang ako ang ilang ito bag English, unsay part sa body. So, ako i-prize today. Morning! Sige. Sige, line na mo. Ang makadaw, iyan. Dili. Ang maka-answer, tagan og duha. Duha kali. Oh, duha. Balik-balik pa mo. Balik-balik Sina, mo. line na mo, line. Line na, line. Ano, Apil ang mga lula. Sige, so, apil. Sina, line mo, line. Di man ko kiba. Kapaw, lagi salita na. Apil si Kinso. Sige na, Aki. Radya niya, eh. Sige na, Aki. Sige na. Oh, ako'y makuha. Line na mo, line natin, line na. Part sa body, sa'yo na kayo. Ano lang. Line na ba, dili, line. Line na. Sige na, dili ko line, dili ko na. Line tanan, line ang mga apil. Apil sa mga senior. Sige, una ka. Sige. Ikaw. Uy, barog mo. Iwit ko, iwit. Dili line ba? Ang bisa kong tabi. Sige, so mao ni ako ikuha do ka po akong Apil, Kinso, oy. Sige na. Di ko Ang maka-answer kiba. taga na ko duwa. Dito na ba? Ikaw. Uy. Apil, sadya ganyan. Apil sa sikit. Ko. Ay dili, mag-line ko, line. Apil ka ner, line sa ner, line. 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 Barog mo. Di ko ganun sa premyo. May line. Ana. Barog ba? Line. One line. Di mo kasabot og one line? Wala. Wala kasabot. Ako naman ito nun. Ay, si Kinso. One line. Sige na, mao ni ako i-kuhan. Lingaw kayo si Ano Kinso. gaya lagi? Di ba sila Pagbarog mo, kasabot? pagbarog. Sige, barog mo, barog. Sky, barog. Stand up, Sky. Up. Para ko si Kinso, oh. Apil. Sige, line na. Sige, line. O sa Dili ka, Ke. Tabs. Dili ka sa o sa English sa mata. Ice. O dito, layo na sa next. O sa English sa ngipon. Teeth. Right. Di ba ito, Diyete? Si Jane pa man. Jen. O sa line, nasad mo, balik, nasad mo line. Ikaw ma-apil. O sa English sa tail. Basta si Kinso, Di ko apil. kiba. Ay, putol na. Jen, ay Uy, si putol. Aki pa, oy. Wala, oy. Aki. Aki pa uy. Kinso na sa. Aki, nasad, Aki. O sa English sa buhok. Hair. Oh, kamaw man lagi ka. Mga aki si Aki. Atik-atik man ni si Aki na nga dugmok man eh. Atik-atik si Aki. Sige line mo, ma. Adi man nakakaon si Kinso. Puro usap-usap sa si Kinso. Sige siya ni Ikaw Kinso. una. O sa sige line dayon mo dili balik-balik mo line. Sige. O sa English sa liog. Liog. Ah, Neck. next. Huwag magalimot si Sky. Kalimot si Sky. Ah. Tulo. Sige. O sa English sa tiyan. Aki. Tarmac. O say, ako sad mo ka, sad ko mahurot niya yung kaan. O sa English sa agtang. Forehead. Lisuda. Yes. O sa English sa line mo. Line. Isa mo ni. O sa English sa kanang kamot. Hands. Sige line, wala line. Huwag ka nag-line. Nag-line. Dito bang diri? Si Maymay. Ato bang diri ba? Ano yung ko? Ito ko lang. Ikaw man kaha. O sa English sa na may dako ka ni line. O sa English sa diri, ingko diri. Si Aki. Tuhod. Ah, naghana na Wala sa. kay Baw. Tuhod. Wala, kaya mo. Knees. Finger. Hoy! Wala. Dili, wala. Hoy. Natawa na ko ang diri na nasa. Boto na. Ay, soy! O sa English sa likod. Bago. Ay, ako rin magkuhan. Duwa kay dako mako. Duha gani ay pagbukuan. Ako rin mo hatag. Wag ko ay manay. Oh, duha
kutsara. So, si Ako Kim tira. So, wala nga tutok, oh. Sunod na sad. Part na sad sa house. Ay, mang labador. Sa English sa sala. Ito yung labador ni Mama. Ato dito sa washing. Ingis na sala, ano? Jen, dyan, sa washing ni mo. Sa English sa kwarto. Room. Si Kinso na sad. Si Kinso. Nag-iisip. Kakilig na lang. Ano yung mga pumapila, oy. Sa English sa CR. Toilet. CR? Bathroom. Wrong. Line ito balik. CR? Comfort room. What? Oh, line dito, line. Ayun na parehas, oy. Tingnaw kaya. Parehan na. Ato. Sala. Parehan Ato. na dahil sila. Kadali pa na. Naldugmok naman ah. Dugmok man, wala naman dugmok. Kun eh. Uwa man nina duha. Sige, alam mo sa English sa sahog. Floor. Floor. Ikaw, diri, aki. Aki. Ano sa English sa bintana? Window. Ayaw. Line na sa aki, line. Ay, sunod. Ano sa English sa putahan? Door. Kaya na. Wala si ate. Diri, aki. Balik, diri, aki. Line. Mapuna na ni tubig ma. Line. Ikaw, ginagawa Ah, siya. sarap. Basta matubang diri sa ako, meaning, question na. Unsa English sa gawas? Hagdanan. Gawas ba gawas? Okay, sige, hagdanan. Sa English hagdanan. Naunahi kasi. Ayaw, tudlo. Ano English hagdanan? 1. Stairs. Uy, ka very good ni Aki. Kabaw man sa English. Sana pa na. Very good. Ka very good ni Aki. Aki. Dara Aki. Sunod. Sige, ate. Oh, English siya, kisame. Kana, kisame. Roof. Dili wrong. Ang roof, atop. Ang kisame, ceiling. Ow. Dili, wrong. Ako niya. Kinsa sunod. Ikaw, Aki. May sikog balik-balik. Ikaw, ate. At si Gian na. O sa English siya, haligi. Sa English siya, haligi. Saan? Sana. Pause. Ta, kasaba na maliling. Oh, na-answer. Bili. Dapat ikaw mo answer. Maliling, kasaba. Ay, kasi mong ipon may. Oh. Balik, diri, kasi maliling mo yung nag-answer. Ay, diri, ma'am. Apple man kaka. Diri na, gay ko na. Ate, alam mo. Sweet. Palinaw na diri. ka. Ayan, kay mo ate. Hoy, fruits. English sa fruits. Fruits na sa Sige na ta. kay makuha. English sa saging. Fruit. English man na. Easy naman na. Sige lang. Saring mo sa ay. Oh yeah. English sa durian. English man na. Oh, sige, English sa mangga. Mango. Ikaw, mamaliling ka rin na. English sa Kay kaimito. mo sunod mo. Siniguilas ako naman, siniguilas, lumboy, ka na may pangutan Oh, na. kaimito. Mukha ang gani. Oh. Ali, diri. Doon Hindi pa, na diri. natagan. Line, diri. Ay, ikaw, Jen, ano sa English, siniguilas, Jen? Line, diri. Ikaw mamapili. Diri, line mo, diri. Ayaw. Mag-line kayo. Dali na. Ano sa English, siniguilas? Awa di, kasi mamaliling na. Oh, sige, na ako yung senior diri. English. Ano sa English, sinigulas? O sa English, o sa Siniguelas. English sa mansanas. Easier man na. Tawag kayo ba mansanas? Ano man Sky? Tuwing saba, way apel, way coaching. Apple. Ako, Sige, mansanas? Huwag kayo ba mansanas? Sayon. Sige, mansanas. Ay, kabas kayo. Naman tayo ba? 1, Jen mango. 2. Oh, awa niya mamalili, mga kapil. Awa niya tubag. Apple. Di ba natagat? Tuloy sa senior. Balik. Nalimot. Ano sa English sa... Oh, pakwan. Sige, line na diri, line na. Ikaw mabalik diri. Kaimito. Ano sa English sa kaimito?
Potato. Potato. Ikaw ang Dol, magaling. dol naman. Parapol. Ganito ang potato. Parapol. Balik. Unsay? Oh, sige. Unsay English sa bayabas? Guwaba. Oh, guwapa. Oh. Isyo. Nakadawat na kita. Dawat na. Ikaw ang mapili. Lawat ni Kristo. Amen. Mapili sa. Ay, ako pa. Ako Oh, pa. mapili rin. So, bangan mo ka ng mama. Unsay English anak ka? English speaking na. Oh, kita mo. Hey. Lawat ni Kristo. Amen. Sige, sige, sa pilain. Sige, apil dayon mo. Ari na mo. Ikaw. O, dito natapos ang among English.